adunay personal assistant sa usa ka politiko nga nag-remind sa iyahang boss. Mayor, naay mga nasunugan ngayo og tabang. Ningon ang maong mayor, bago pa man nag-eleksyon, unya na pod ta mo banat og silbi sa ila kung hapit na pod ang piniliay human sa tulo ka tuig. Mga kaigsuunan, mga duha na gyud ka bulan o hapit nga human kita makapili og mga bagong leader sa ato ang nasod, unsa man ang ato ang gilauman gikan kanila. Ako kining gipangutana tungod kay diha sa ebanghelyo nga atong nadungog ato manggong masayran, no? Kung unsa gayud ang gilauman sa atong Ginoo sa iyahang mga sumusunod, no? Labi na sa iyang gipili nga leader sa iyahang katilingban o sa iyahang simbahan, no? Una, gilauman sa ato ang Ginoong Hesus ngang iyang sumusunod, yang mga tinun-an, yang mga alagad na kailagayod sa iyahang gialagaran. Diha sa ebanghelyo atong nasayran nga si Hesus nangutana sa iyang mga tinun-an kung kinsa siya, no? Kaduha nga higayon nga iya kining gipangutana, para sa ubang tao kinsa man ako. Ang ilahang tubag layo ra sa tinuod nga identity sa ato ang Ginoong Hesus. Apan sa kaduha nga pangutana para kaninyo sa mga tinun-an kinsa man gayud siya, ug nindot ang nahimong tubag ni San Pedro. Siya gayud ang mas nakailana sa ato ang Ginoong Hesus. Nianing mga panahon na mga kaigsuunan, adunay kontrobersya nga milugwa tungod sa trailer sa pelikula nga Made in Malacañang, no? Namanggoy lahi nga hulagway nga gipakita mahitungod sa usa sa atong dati nga presidente og sa mga madre, no? Kinsa man gayud di ay si Cory Aquino, kinsa man dayon ning mga Carmelites nga mga madre, no? Kung ang ato ang pag-ila kanila base lamang sa hearsay o sa atong mga nadungog, siguro mga lahi nga imahi ang ato ang masulti mahitungod kanila. Pero kung aduna kitay mga personal nga relationship ni ani nga mga madre o kang Cory Aquino, so lahi usab ang ato ang mailhan unya sa ilahang personalidad, sa ilang pagkatao. Bisan gani kining mga dili nato ganahan nga mga tao sa ato ang palibot, no? Kanang atong mga gikalagutan nga mga tao sa katilingban, kung kita mugahin lamang og higayon aron sila atong makauban, aron ato gayud nga mailan ang ilahang pagkatao, siguro ato ang madiskubre nga naadi ay kaayuhan nga atong makit-an diha sa ilahang pagkatao. Sama sa ato ang Ginoong Hesus, ato lamang siyang mailhan kung kita maningkamot nga makagahin og panahon nga kauban siya sa atong kinabuhi. Aron atong mailhan kung kinsa gayud siya. Siya ang ato ang Mesiyas, siya ang atong manunubos, siya ang tinuod nga nahigugma kanato. Ikaduha mga kaigsuunan, gilauman sa atong Ginoong Hesus sa iyang magipili nga mga alagad niya nga mahimong responsable sa pagbuhat sa ato ang mga katungdanan. Si Pedro, sa dihang siya nakahatag sa sakto nga tubag, giinginan siya nga ikaw Pedro bato, sa ibabaw ni aning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Gibag-o ang iyang pangalan sa pangalan nga Simon, no, nahimo siya nga Pedro. Simon anak ni Jonas, no, gihimo siya nga si Pedro. Unsa may pasabot sa pagbag-o nga sa maong pangalan ni Simon?
nga aduna siya bag-o nga misyon, no? Nga ang iyahang kinabuhi mautro gayud, no? Kung aduna nay mga katungdanan, no? Dili na siguro ta paisi-isi sa atong kinabuhi, no? Kung naa na tay mga responsibilidad, dili na ta magpaluling hayaw, mo focus na kita sa ato ang katungdanan. Gihatagan usab si Pedro og yawi, no? Ihatag ko ang yawi kanimo. Kining yawi nagpasabot kini og responsibilidad nga ato ang nadawat, og nagpasabot sab kini nga adunay otoridad nga nahatag kanato, og kining mao nga gahom, otoridad, responsibilidad nga nahatag kanato, kinahanglan nga ato kining gamiton sa sakto. Atong gamiton sa pagpangalagad, atong gamiton haron sa ingon nga ang misyon nga nasangon kanato mabuhat gayod. Ikatulok, mga kaigsuunan, gilauman sa mga nag-alagad sa atong Ginoong Hesus nga ato ang lantawon ang sitwasyon nga atong makahinagbo, dili lamang base sa atong kaugalingong panglantaw, kundi pinasikad gayod sa panglantaw sa Dios. Sa katapusang bahin sa Ebanghelyo atong nadungog nga si Jesus nagsulti sa iyang mga tinun-an nga siya madto sa Jerusalem og mag-antos og hangtod nga siya mamatay og mabanhaw. Apan si Pedro buot mubabag sa mao nga desisyon sa atong Ginoong Hesus nga mopadayon sa iyang panaw padulong sa Jerusalem. Apan niingon si Jesus, no, nga pahawa Satanas kay ikaw ang imong panghuna-huna dili sama sa Dios, no? Usa kini ka panghuna-huna nga tawhanon. Mausab sa ato ang pagdawat sa ato ang mga katungdanan og responsibilidad isip mga leader. Nay panahon nga kita magkalisod, no? Naay mga pagsulay nga moabot. Nga usahay makaingon kita nga oy, nganong maglisod-lisod man ko sa ako ang kinabuhi, no? Ngano man di IB, madawat ra man kog sweldo, bisan pa og dili na ako alagaran ng mga nasunugan, no? Kanang mga nabagyuhan, kanang mga kanal sa ato ang syudad, bisan pag di ko natin manon padayon man gihapon akong sweldo. So nganong lisod-lisod naman ako ang kaugalingon. Siguro mga kaigsuunan, kung ang atong panglantaw tama hanon kaayo, dili nato makita ang cross sa maong misyon, pahayahay lang ang atong unan kanunay, dili gayud kita, no? Mo sunod sa ato ang Ginoong Hesus diha sa iyang pag-antos og pagpakasakit alang sa kaluwasan. Apan kun ato anang makatunan ang panig-ingnan nga gipakita sa ato ang Ginoong Hesus, dawato nato ang hagit sa mao nga katungdanan, no? Naay kalisdanan, apan mahimo usab kita nga instrumento sa kagawasan ug kalambuan kung atong dawaton ang mao nga mga hagit sa pagpangalagad. Mga kaigsuonan, nianing adlaw nakadungog kita og maayo nga balita, naay nindot nga sangputanan sa atong pagpangalagad, kay kita napili man sa Dios apan ang mao nga pribilehiyo nga nahatag kanato nagkinahanglan og bag-o, no, nga kasing-kasing diha sa atong kinabuhi. Mao kini ang pangandoy sa Dios, ang iyahang gisaad pinaagi sa baba ni propeta Jeremias diha sa unang pagbasa. Maghatag siya og bag-ong balaod, maghatag siya og bag-ong kasing-kasing, ang balaod sa gugma. Kung kita makakatuna sa paghigugma sa Dios ug buhaton nato ang atong mga katungdanan, dili tungod kay napugos kita, dili out of duty but out of love, no? Mahimo nga matuman ang gidamgo sa Dios nga kabag-uhan pinaagi kanato. Hinaot ngang kasing-kasing ni Jesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.